Namian si Bulit to. Namian siyang pinit-init. Ay, nanamian. May di galap ko kaya no kay do bato-bato ya. Kay kumadaga di lawit ni maglakat diri. Sa una daga-daga ni di. Dao lawit-lawit ini. Pinakalaway ni nga dalan di. Dugay-dugay man nila na kayo. Na simento. Di ka di ka lakat magano ka maglakat ka da pagwa. Daw kwan ka. Paabot mo to sa opisina mo idko na imo tiil. Di pa kadang mungtong Mungpong dito ya sa may gani ka. sa unahan sang dumulog bay. Nangkakadto ko da sa mungpong mo. Mga puy may mga iduo. Puti din na sila nagalalin. Yan sila nagalalin. Kalambuti sila ya. Bulit ta bulit. Bulit-bulit. Wala ka pagkain. No pagkaon. Walang tinda sa store. Walang tinda sa store. Ano to tip recorder? May kasama. Bertol na perta nila yaw. Wala man na sila da aso. Si John Paul.